Nakalingkod kitang tanan, mga ison. God is good. Palakpakan nato ang Diyos. Kayong sabay maangkon sa usa ka tawo kung maiyang tibuok kalibutan pagapildihan siya sa iyang kinabuhi. Kung sabay ikailis sa tao sa iyang kinabuhi. What is a man profited if he shall gain the whole world and lost his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Ani nga verse, mga igsoon, magadala ko og usa ka mensahe kanatong tanan, the future destiny of the soul. The future destiny of the soul. Maghisgot kita og future. Kining nagdulong nga panahon. Dagantay ginapanglantaw sa atong kaugmaon. Ginatrabaho nato ang atong ugma. Bisan na side kita nga ang atong kinabuhi may kinutuban. Pero giagdata sa atong mga desires o mga damgo sa kinabuhi. Usa ka panglantaw alang sa maayong ugma o kaugmaon na dili ta makaplagan sa unahan nga mga miserable sa atong kahimtang. Ang atong ipanglantaw damlag kung may pamilya na gitrabaho nato nga daan para nga ang atong panimalay dili magantos sa kakabos. Magkabaton og maayong panginabuhi, adunay maayong puloy-anan ug may edukasyon dinhi sa kalibutan. Wala siguro tao sa kalibutan nga walay panghuna-huna nga ingon niya. Aduna kitay panglantaw sa atong ugma. O usahay ang atong mga damgo o mga tinguha mapakyas. O dili lang kay jutay ra ang nakasinati nini, kundi kung makita nimo sa kabuhatan kadtong mga nag-ilaid sa ilang kahimtang, dili ko mutuo nga wala sila'y paningkamot sa kinabuhi. Pero hinikawan sila sa ugma, luyo sa ilang mga paningkamot. Tungod kay may mga hinungdan nga mapakyas. Usahay discouraged ta nga mo trabaho. Usahay napagnantag paglaom. Mo ato na lang gitan-aw aron itabla ang kinabuhi ngadtong nang una nga nag-ilaid sa ilang kahimtang. Daghay mga obstacles nga magharang sa kinabuhi. Ug ato nang makita sa daghang mga kahimtang sa kinabuhi. Magtanaw tagtao dinhi sa Biblia. Na kini nga tao kabus gyud o usa ka makililimos. Kini nga tao nagpuyo sa maura nga yuta nga gisaad sa Dios. Sa ato pa kabahin siya sa tanang benefits nga gisaad sa Ginoo. O kini nga yuta sa wala pa sila moabot dito, ang katawhan sa Israel, giingnan sila sa Diyos, bisag mukuy-kuy lang mo sa bukid, mukutkot lang mo sa bukid, may mga minerals. O dapit nga bugana, dagaya nga dapit. O kini nga tao, usa sa mga kaliwatan sa mga forefathers, katong mga amahan nga gitawag sa Diyos, o nahimong tumuluo sa Diyos. Kini nga tao, kaliwatan sa tribo sa Israel, na kung maghisgot tag kabahinan, naani sila'y part sa inheritance, pagbahin-bahin sa yuta sa Israel. Luyo sa mga sinugdanan sa maayong pagsugod sa kinabuhi, ang paningkamot nga mahiluna og maayo sa ugma na pakyas.
Gihimo na ani nga tao siguro ang tanang paningkamot. Siguro gialalayan pud ni sa mga kaubanang kaliwatan. Pero sa gihapon, ang kapakyasan mo'y naglabi. Nga nahulog na siyang makalilimos. Katanan nga mga failures, usa na lang ang iyang gikuptan. Nga naghatag kaniyang connection nga sila mga legal heirs sa promised land. Ug nagpabilin siyang nagtuo sa Dios sa ilang mga ginikanan. Nga niya na nagkupot siya paglaom alang sa mga saan sa Dios. Ang saan sa Dios nga gihangad ni Abraham sa diyang naabot siya sa promised land. Nang lantaw siya glungsod kansang magtutukod mao ang Dios. Naghulagway ni eternidad sa kinabuhi. Kay dili na to makit-an ang eternidad dinhi sa yuta. Pwede po natong trabahoon ang pag-andam sa kinabuhi pagsulod sa eternidad. Mahimo nga ang tanang resources, tanang talento, tanang kahimuan sa tao, iyang mahimo o mapakita para matrabaho ang iyang eternidad. Sa kadlaw, kini nga tao, nakaplagan nga patay. Dito sa gawas, sa balay sa taong dato. Namatay nga gutom, namatay nga gisinilikway, nga wala na ilha sa iyang mga paryente. Puno sa kabahong, o gikauban ra niya ang mga iro. Nga nagatila sa iyang kabahong, wala na'y paryente nga ni angkon. Kini nga tao siguro dili layo ato nga taong dato. Kaya nga nung dito man siya nagpakita sa iyang kakabos aron nga malukmay balik ang kaparyentihan. Pero namatay siya nga makaluluoy. Sa iyang kamatayon gipahiluna sa lubong. Walay nasayod sa komunidad kung diin siya paingon. Pero dakong sugilanon nga nadungog nga kadtong tao nga makililimos nga diha sa gawas sa balay sa taong dato nga nangandoy lang nga mabusog unta sa mga mumo o sa mga usik nga pagkaon, makakaon siya adlaw-adlaw. Namatay na o gilubong. Ug nawala sa sugilanon sa mga parinti o mga kahigalaan nga ning salikway wa na mo ila. Pero sa kadlaw gitugan sa Ginoo ang maong tao na sa sabakan ni Abraham. Ug mao ni ang gusto na kong iminsahe ni nga adlaw, the future destiny of our soul. Gihulagway sa Ginoo, pwede nga ang kuno nimo ang kalibutan. Kung mawala ang imong kalag, way kapuslanan. Padayon lang ta, bisag naata sa kalisod. Padayon lang ta, bisag nagpadayon patagkapot sa ugma, na gusto tang masundog sa uban, nga naa sa kahayahay sa atong pagtanaw. Pero bisan pag tugutan kang makakapot sa maong talan-aon, kung mawala ka sa pagpangalagad, walay kapuslanan ang tanan. May Diyos nga nagtanaw sa atong kahimtang. Usa na lang kabutang nabilin ni Lazaro. Nawala niya biyai. Nakaliwat siya ni Abraham. Ang gusto na kong ipasabot na kung kinsay Diyos nga gila ni Abraham, mausap ang Diyos nga iyang gihigugma. Walay sapayan sa kapakyasan sa kinabuhi, hinikawan sa mayong kaugmaon. Pero giantos hangtod sa katapusan gininhawa nga may Diyos yang giila sa iyang kinabuhi. Ug wala siya pakaulawi sa Diyos human sa iyang kamatayon, dito siya sa sabakan ni Abraham
nga gipaila nga siya kaliwat sa tao nga nahimong higala sa Dios. So daghan may mga panahon nga ang kinabuhi matultulan sa maayong kapalaran. Ilabi may mga pananawon nga ipakita ang Dios nga mahimo natong inspirasyon nga panahon sa mga kalisod mubun gihapon ta kay naay mga panglantaw nga gihatag ang Dios sa kinabuhi. Sama kang Joseph. Si Joseph usa sa mga anak ni Jacob, second to the last na son. Unya gitagaan siya damgo nga naghatag kanyang inspirasyon, excited kay siya sayang mamaray siya sayang ginikanan sultian niya na ako'y damgo nga ingani pa. O usay si Jacob wala makasagbat sa mong butang, natingala lang siya sa una-una uyang gihuban nga may laraw ang Dios ani nga bata. Mao na hindungdan nga wala siya suguan, naghimo siya pinasahi nga bisti sa iyang anak. Nalahi kay sa uban niyang mga anak nga mga lalaki. Nga tungod ni adto nasina ang uban niyang mga igsuon, tungod kay sila wala makatilaw atong gikan gyud sa kakugi sa iyang amahan paghimog usa kasanina nga puno sa lain-lain nga bulok o kolor. O sa wala pa moabot ang kaugmaon nga gipadayag na nga daan sa Dios ngadto kang Josep, daghan siya giagian nga mga kalistanan. Muna kung walay butang nga nag-inspire nato, bisag dili pa makita, pero natandog ta sa kahinam. Sama aning pagpangalagad, bisag naay mga kalisod, wa ta mo biya sa panagtikom. Kay bisag di pa maabot sa atong pagtanaw, mabati na nato ang kahinam nga kini matuoron sa Dios sa atong kinabuhi. Mao ni hilom nga inspirasyon kanato. Bisan na nga atong kinabuhi, nakita natong nagkahupas na, nagkaubos na ang atong panahon. Kung nagpabiling tang mahinamon, ug dili gid ta mapakyas ani nga paglaom. Kay bisag matunas na ni nga lawas, may saad ang Dios. Kinabuhi nga walay pagkatapos. Gastuon taning nahabiling panahon. Kadiin gitawag ta sa Dios aron mga lagad. Ug wala tay idalo sa pagtawag sa Dios. Kutob sa naaning kinabuhi agikan sa akong alimpulo ngadto sa akong lapalapa. Matalinto man, makatakos, makabtangan, gininhawa o kinabuhi, Lord. Akong ibutang sa imong kamot tungod kay duna tay panglantaw alang sa atong eternidad. Daghanay ni angkon nato nga napakyasta sa mga kalabuton sa kinabuhi. Usay magtan-aw ta sa atong panimalay, atong mga anak nga maura nga pakigbisog nga atong gisugdan kaniadto. Makaingot ta na pakyas pero naghatag nimog inspirasyon karon kay nakadangup ka sa pagtuo nga duna tay buhing paglaom. Ug mao na lay atong matugon bisag naa ta sa kalisod mga anak, padayon ta sa pagpangalagad. Kaya kinabuhi dili matapos aning yuta, dunay dapit nga gihandam ang Dios. Ug wala tay pagmahay nga atong gibungat sa atong baba, kundili ang paglipay sa Ginoo na himo natong inspirasyon sa pagpangalagad. Dili nato buhian o usikan niya kalauman sa pagtawag sa Dios. Kay nagpakita na siyang daghang mga timaan nga duol na ang pagkatapos sa kalibutan. Giagian ni Josep ang mga kalisdanan. Mga kayugot sa iyang mga igsoon. Kalisod-sulod sa panimalay, magsuon mo niya, imong kaaway, imong igsuon. Maura nga panimalay, maura nga lamisa, magsalo sa mga panalangin.
Pero naay imong mga igsuon nga nayugot sa imo sa usa lang kamutang. Wala pa baya to makamot diretso ni Jose. Ahan siya sa iyang mga igsuon. Paghiskot pa lang to sa iyang damgo. Giitsa siya sa balon nga walay tubig. Ambot kung unsa na to kadugay nga walay tubig. Gibaligya sa mga magpapatigayon paingon sa Ehipto. Pag-abot sa Ehipto, giputangan og price tag. Gitawag siyang boat servant. Gipalit siya. Aron mahimong sulugoon ni Potifar sulod sa iyang panimalay. Nagpakita gihapon sa kadasig sa iyang trabaho. Wa to siya maanad ato nga trabaho kay pinangga to siya sa iyang amahan. Siguro dito ra to siya sa balay gisunod siguro niya ang kaagi sa iyang amahan nga si Jacob nga gikauban ra sa iyang mama sulod sa kusina o sa balong-balong. Pero sa dihang gibaligya siya sa iyang mga igsuon, nahimo siyang sulugoon. Wa tumaanad sa sinugdan sa iyang trabaho, maglimpyo sa balay, magluto, pero nakakat-on siya. Siguro kadto na lang yun ang nabiling inspirasyon niya. Katong ini katulog niyang maghilak siya sa damgo nga gipakita sa Dios. Kung unsaon ni pagkatuman, layo nako sa akong mga ginikanan, layo nako sa akong mga igsoon. Wala ta mo balik circumstansya, aning atong pagpangalagad. Usahay malalin taglaing dapit. Usahay manibag ko na po tagdapit, manibag ko na po tagkahintang sa panginabuhi. So daghay dapat i-adjust na to. Pero wala ni nahimong kakulian nga mundang ta sa pagpangalagad. Tungod kay natanom na sa ato ang una-una nga dunay saad ang Dios nga lapas sa atong panahon sa kinabuhi ang iyang saad matuunon sa Ginoo. Nakaagig tentasyon. Pero gilabanan ang pag-ila sa Diyos. Ang tut nga gibutang siya nga corner na yun. Pero miipsot siya. Kung ang Diyos na nalipod kaniya, bisan gibutangan siya mga sumbong nga dili tinuod. Gibilanggo sa bilangguan sa hari. Pero may matanaw sa hari. Karon anytime ang hari moingon, putlin nagliog, putlan diretsog liog. Pero may laraw ang Diyos sa iyang kinabuhi. Wala na siguro ma-expose ang iyang pag-awit kung unsay talento niya sa uban niyang bahin sa kinabuhi. Pero gitagaan siyang talento nga makahubad og mga damgo. Pero di gyud kawadag paagi ang Diyos. Kung may laraw siya sa atong kinabuhi, bisag wa na kay nasabtan nga makahimo ka kung unsay imong buhaton. Pero naay ibutang ang Diyos na talagsaon sa atong kinabuhi. Gikauban niya itong mga binilanggo nga dihapon sa wala og tuo sa hari. Nga kung mangayo ang hari pagkaon, katong niya sa wala mag-serve sa pagkaon. Nga kung uhawon og bino ang hari, katong diri sa tuo mo'y mag-serve og bino. Hurot na bilanggo, wa na makagisapot siguro ang hari. Wa na ganahi sa ilang pag-alagad. Gikauban ni Joseph sa bilangguan. Gipadamgo sila o gihuban ni Joseph. Usa nini nabalik sa iyang trabaho. O karon ang hari na pod mo ay nahasol sa iyang damgo. Nahinumduman si Joseph. Ana ako'y kauban sa bilangguan. Karon nabalik na ko sa akong trabaho. Gihuban niya o natinuod ning nabalik ko nga magtitiing og bino. Gipatawag si Joseph. Duha ka tuig, wala ka panghimungot por ng wild na kaignaong. Gipatawag ka sa hari, dali-dali na ngayon. Nagpurma sa iyang naong. Ug ang damgo nakapahasol sa hari. Ug gigamit si Joseph. Aron tugana ng hari sa hubad sa iyang damgo. Ug tungod ni adto, si Joseph natuboy sa lingkuranan nga pila ka tuig ang nakalabay, nagsugod og damgo. Kauman pa sa iyang panimalay. Kining saad sa Diyos sa kinabuhing dayon, wala ni
magagad kung unsa ta kadugay aning kinabuhian. Maabuton ta ni hangtod nga ang kabubuton sa Dios matuman. Kay dili pwedeng laktawan ang ubang mga butang walay tulpok, kudlit o gituman ni sa Kalbaryo. Ug ang pagpaabot sa Ginoo way nasayod. Bisan ang mga angel nagtanaw sa mga hitabo, gigamit ang mga angels aron nga ang mga gisulti sa pinadayag sila mo'y mahimong sulugoon, pero wala sila masayod kung kanus ang makitaan ang manluluwas diha sa kahanginan nga sinapuang sa mga panganod. Pero bisag way nasayod, ang importante nagsugmay ta sa eksaktong dalan sa paglaom. Kadili nato taligdan ang pagtuo nga atong nabatunan. Na di nato budhian ang Diyos sa iyang pagtawag. Padayon natong ididikar ang kinabuhi. Bisag daghay circumstansya nga atong maagian. Nga may commitment ka sa imong kinabuhi to the last breath. Hangtod sa katapusan sa kinabuhi. Lord, magpabilin kong maggunit sa buhing paglaom sa imong pagtawag. Milingkod si Joseph, ingon nga gobernador sa tibuok yuta sa Ehipto. Gidumala ang 7 ka tuig sa kadagaya aron maandam ang mga napundong pagkaon sa mosunod nga 7 ka tuig kagutmanan o hulaw. Nga tungod sa pagsugod na sa hulaw, nangabot ang iyang mga igsuon ug nakaila siya kay may pagka bayong-bayong nang yang pangidaron. Ug wala siya masuko sa niyang nakita niya may igsuon. Ni plus balik sa iyang una-huna ang katinuod sa iyang dambo. Nga ang adlaw ug bulan miyukbo sa iyang atubangan ug ang 11 ka mga bituon. Wala siya kasilag kundi nangita siya paagi usaon nga maklos niya makunta kay migsuon itug-an niya ang tinuod. Pero naghimo siya paagi nga unta, sabay na po ang iyang amahan ug mga igsuon nga tanan. Sa naglanat ang gutom, nangadto na ang tanan niyang mga igsuon, hasta si Jacob. Ug nagginaksanay sa lidto, ayaw ninyong ikaguol, ang inyong gihimo kanako. Mao to ang paglaraw sa Dios aron makaluwas ko kinabuhi. Aning gutom nga nag-ilaid pa sa tibuok yuta. Ug sa diha nga ang damgo ni Joseph natuman ni yukbo yang mga igsuon, wala na ilaing bukid sa mga pangandoy nga ning lapaw pa sa iyang kahimtang. Urot na ang tanang blessing nga gisaad sa Dios kang Joseph sa iyang kabantog. Pero sa kaadlaw, may gusto siyang panghuna-huna nga ipaabot sa iyang mga igsuon. Ang pagtahod sa tibok Ehipto, nag-ila kang Joseph. Og nagkurog ang tanang mga sikbit nga mga nasod sa ilang pagpamalit og trigo. Pero sa diha nga usa ka adlaw yang gipatawag yang mga igsuon ug mingon siya, ako mamatay. Genesis 50:24-25, I die and God will surely visit you. Amatay ko sa pagkatinuod duaon mo sa Dios. Aron kuhaon mo gikan ani nga dapit ug dadon mo sa yuta nga yang gisaad sa atong mga ginikanan. Usa ka panghuna-huna nga nagdalag langit nung paglaom alang sa destinasyon sa kalag. Surely God will visit you and carry my bone from here. Ug dad-a, buhi pa si Joseph nga nagsulti, duaon mo sa Dios ug dad-a unya ninyo ang akong bukog sa promised land. Usa ka paglaom nga giampingan
nga bisag naa na siya sa katungdanan, dili ihiptuhanon ng iyang batasan. Dili ihiptuhanon ng iyang pag-ila sa Diyos, kundi nagpabilin siya nga kaliwatan sa iyang mga kagikan nga gisaaran sila giyutang saad ang Diyos nga tag-iya o nagbuhat sa tanang mga butang. Din tag-iya sa eternidad, kini nga butang pagpadayag ni Josep nga kung nakatilaw man siya sa pinakahabog na nakalabuton sa kinabuhi o lisod siyang matupngan, pero sa laing bahin sa iyang kinabuhi, may kipanglantaw siya kung nabuhong mangku aning yutan noon nga kahimtang nga dili ko mapakyas niya tong langit nung butang nga gisaad sa Diyos. Kung unsa man ta nga gibless sa Ginoo aning yutanong kinabuhi, kinahanglang dili ta mahikalimot sa future destiny sa atong kalag. Kaya atong kalag dili magpabilin aning yuta. Ang yuta gitagana sa Dios sa kalayo ug dauman mga tunaw ang kasugdanan sa yuta. Pero malipayon ta kay nag-andam ang Dios ug laing yuta ug bagong langit din magpuyo na ang pagkamatarong. Busa dili nato ipagapos atong kinabuhi kung unsay mga kalampusan atong nakabot. Kinana willing ta mubuhi sa tanan natong gikuptan kung ang Diyos na kinahanglan sa atong talento, kung ang Diyos na kinahanglan sa atong kinabuhi, kini naghulagway na gusto niyang masiguro ang eternal security sa atong kalag. Palakpakan nato ang Diyos. What shall it profit for a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Hinaot, maumol na ang atong hunahuna o kasing-kasing. Nga kung may kagawasan ta sa adlaw sa panagtigom, paboran na to ang pagduol sa Diyos sa atong pagsimba, kay sayutan ong kakulian og mga butang dinhi sa yuta. Ang atong mga sakripisyo sa yuta, balusan tagsuhol. Pero kining atong pagpangalagad, double pay ni sa Ginoo. May portion ta dinhi sa yuta, may portion po ta dito sa langit nung dapit. Managibadlong sa Ginoo, ang taong dato nagingon, padakuon akong budiga, akong andaman kalag, magsadya ka kay itagan-an ka nag-ubay-ubay nga butang sa imong kaugmaon. Pero ang Diyos misulti niya sa kagabihion, buang aning gabihion nakuhaon ko ang imong kinabuhi. Ug unsaon naman nimo ng mga butang nga imong gitigom. Ingon usab niya na ang taong dato sa mga yutanong butang, pero kabos siya sa langit ng mga butang. Nag-atubang ko aning adlawag mga milyonaryo nga mga tao sa langit ng mga butang. Tungod kay wa nato isipang bililhon ang kakulian sa gawas. O bisan unsa nga butang atong gihigugma nga naata sa presensya sa Dios ani nga adlaw. Aron makapasalamat man lang ta, makadahig ta sa iyang ngalan. Ang Dios nga tag-iya sa gininhawa sa atong kinabuhi. Ang Diyos nga tinubdan sa panalangin aron makakaunta adlaw-adlaw. Dili tiyaw ang pag-antos sa Israel. Human sila nag-antos 430 years nga ulipon sa Egypt. Nag-antos po sila 40 katuig dito sa Kamingawan. Pagsulod nila sa promised land, wa sila magdugay, kaya nangasayop ang ilang mga leader. Gitugyan sila 70 katuig nga ilalom sa Babylonian Empire. Ug ang Diyos nagsaad, pamalikon ko kamo sa inyong yuta. Ug liguno na nako ang inyong pundasyon nga dili na mo matangtang pag-usab. Busa ang Diyos naghimog pakigsaad, naghimo siya promesa.
ug giagi ni sa baba ni propeta Isaiah. Isaiah 42, the voice of him that crieth in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God. Naghisgot nig pagduaw sa Diyos sa iyang mga katawhan. Andama yung nahuna, andama yung kasing-kasing. Katong mga makasadanon, biyay ang buhat nga makasadanon. O iandam sa kamingawan ang dalan sa atong Ginoo. Ug ang timaan gipahibalo sa propeta, therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Nga ang kahulugan ani, God be with us. Mao na ni ang paglaraw sa Dios nga muduaw ang Dios makig-uban kanila. Ug usa ka babaeng ulay magsamkon mag-anak, usa ka batang lalaki ang ngalan pagkatawgon Emmanuel. Kining bataa matao, kining bataa gihatag ug ang pamunuan kagamhanan ni igatungtong sa iyang baga o iyang ngalan pagkatawgon kahibulungan, magtatambag, Diyos nga magagagahom, amahan nga walay pagkatapos, prinsipi sa pakigdait. Kiningatag na gihulat sa taas nga panahon, nangamatay na ang mga propeta. Ang Injil na mo'y nag-assister sa diyang tukma nga panahon na ay kasulunon. Nga din ang Injil mitungha kang Maria magsamkon ka mag-anak ka usa ka batang lalaki ang ngalan pagkatagon Jesus. Ug si Josep nga nakabantay nga asawa nagsamkon pangasawunon. Naghunahuna siya nga iyang bulagan, pero ang Injil mitungha sa damgo ayaw nagbuhata. Kay kanang gisamkon ni Maria lalang sa Espiritu Santo, anak niya ang usa ka batang lalaki. Ang ngalan pagkatagon Jesus, kay siya magluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. O kinituman sa gisulti ni propeta Isaiah, usa ka babaeng ulay magsamkon mag-anak usa ka batang lalaki, ang ngalan pagkatagon Emmanuel. Nga ang kahulugan nini ang Dios uman nato. Pero ang pagkahimugso sa atong Ginoo, unaware ang mga tao, atulto sa pangkalibutan na senso sa sugo ni Cesar, naghuot ang mga tao pauli sa ilang tagsa-tagsa kalungsod. Lakip na si Maria Josep nga diin wa na may lugar, dito na lang sila sa pasungan. Ug dito na himugso ang bata nga gilili, giagi-agian lang ingon sa mga tao, luuyan ning inahanawa na may kasudlan. Pero wa sila kasayod nga kasulatan, nagtuga na ni nga bata, mao ni ang nagbuhat sa tanang mga butang. Ug walay nakahuna-una sa Israel nga maghimog paghalad kadtong tao nga gikan sa layo, tulo ka mga manggialamon gikan sa layong silangan. Mo'y nagdalag mga halad nga kadtong halad na lang giandam panghari to siya nga halad. Muna nga sa pagkakita nila sa bata, miyukbo sila misimba. O kini nga butang natago sa kasing-kasing ni Maria, kaysa wala pa mahimugso gisultian sa Injil kining bataa lalang sa Espiritu Santo. Nagtubo nga yano dito sa Galilea, human miipsot paingon sa Egypt, balik sa Galilea, nagtubo o naabtan sa eksaktong panahon na nagsugod sa iyang ministry, nangadto sa templo ug nabiyaan, nagsugod nagpagtudlo dito, nagpaila nga dunay katingalahang butanga ni nga bata. Ug nagsugod sa iyang earthly ministry. Wala gidawat sa mga Hudiyo nga kadagkuan, bisan nagpakitag mga milagro katingalahang mga butang, bisulod sa sinagoga unyag migunit sa basahong lidukot, ug misulti siya kining bahina sa kasulatan na hitabo aning adlaw sa inyong igdulungog. Pero wala gihapon na apli ang ilang pagsabot. Bisag nakakita na sila mga milagrong nagakahitabo, gisampong nila ang ilang pagtanaw, ug ilang gilutos ang ilang Ginoo nga nagsaad nga muduaw kanila. Hangtod usa ka adlaw, gingnan niya ang mga tinunan, mga tuta sa Jerusalem. Ug sa nagdanga-danga na sila sa Jerusalem,
Mingon siya sa mga tinunan, na gihikot nga asna diha to mangan nga barangay kuha. Kung mingon ang tag-iya nga nung imo nagitang tangan, ing nangagamiton sa Ginoo. Misakay ang Ginoo sa asna nga wa pagid kabayig tao, ug ang mga tao misugod sa pagsimba, nag-aawit sila, haleluya, dalaygon ng Ginoo nga nagaani. Sa ngalan sa Ginoo, himaya sa kalangitan, kalinaw sa kalangitan. Ang mga Parisiyo nga makadagkuan nga gilauman sa Israel, nangasuko sila, magtutudlo, pahilumay mong mga tinunan. Ingon sa Ginoo, kung maghilom ning mga tawhana, ang mga bato mo'y mo pagakpak sa ilang kaugalingon. Ug sa nakaduol na siya nga magsulod sa Jerusalem, naghilak, nagbako ang Ginoo. Ug mauni ang iyang gisulti, if thou hadst known, even thou at least in this day. Kung nasayod ka palang unta, niini nga adlaw, ang hinungdan sa kalinaw, the things which belong unto thy peers, but now they are hid from thine eyes. Pero natago ni sa inyong mga mata. But the day shall come upon thee. Naghisgot ni future destiny sa Jerusalem. For the day shall come upon thee, that thine enemy shall cast a trench about thee. Ang imong mga kaaway, maghimog mga salipdanan, palibot sa syudad. Ug ibusdak mo atong adlaw, lakip ang inyong mga kabataan. Ug dili mo bilinan og bato nga pinatong sa bato. Usa ka kaugmaon nga nagdalag kaparutan, kalaglagan. Pero mao na ni ang timaan sa katapusan. Libutan sila sa mga kaaway. Ug walay usa nilang pagawson. Ug ibusdak sila, lakip ang ilang mga kabataan. Nganong ingana ang isang kuan matud pa sa Ginoo, until such time ang imong mga anak ibusdak uban kanimo, ug dili kamo binlan og bato nga pinatong sa bato, and they shall not live in the one stone upon another. Muna ang katarungan, because thou knowest not the time of thy visitation. Kay wala mo masayod sa takna sa pagduaw kaninyo. Si Sikaraya nagsulti sa chapter 12 ug 14, all nations shall gather to battle Jerusalem. Tanang nasod magkasabot ug libutan ang Israel ug girahon ang Israel. Mao ni ang future destiny sa Israel. Pero mutungha ang Ginoo sa pagluwas kanila niadtong panahon. Nanay hadla-hadla sa atong kapanahunan. Inigsugod nagkahitabo ni ini, yahat inyong mga mata sa itaas, kayang kaluwasan nagakahiduol na. Salamat kay bisag wa siya gidawat sa iyang mga katawhan ning tipas ug laing agianan ng Ginoo, ug iyang giduaw ang mga hintil. Hallelujah. Giduaw ta sa Ginoo uban ang kaluwasan ngayang gi-offer nga ang mensahe matud pa niya, go into all the world and preach the gospel to every creature. Busa ang mayong balita ikapaabot na sa tibuok kalibutan, ug si Pedro nga haliging magwawali sa mga Hudiyo mitindog sa Jerusalem, sa ilahang council, sa ilahang panagtigom sa Acts chapter 15. Ug mihatag siya testimony, gishare niya kadtong gipadayag sa Dios sa didto siya sa Hupe. Kading gipadtuan siya tao ni Cornelio nga nagtigom na sa iyang panimalay. Ug pag-abot ni Pedro dito, mihapa si Cornelio, ay nagbuhat na tao ko parehas nimo. Ug sa diyang nagsaysay si Pedro sa mayong balita, nakita ni Pedro nga ang mga hintil gikunsaran pod sa Espiritu Santo.
ug panahon sa ilang panagtigom misaysay siya nga matud pa sa unang higayon ang Diyos miduaw sa mga hintel. Hallelujah! Hallelujah! Sa wala pa matapos ang Old Testament, katapusang propeta sa iyang mga sulat, naghulagway sa kanindot nga pagduaw sa Diyos sa mga hintil. Matud pa sa Malakay 1:11, for from the rising of the sun even unto the going down of the same, my name shall be great among the Gentiles. And in every place incense shall be offered unto my name, and a pure offering for my name shall be great among the heathen, saith the Lord. Moabot sa ulahing mga adlaw nga gikan sa pagsubang sa adlaw ngadto sa pagsalop, ang ngalan sa Ginoo dako sa mga pagdaig sa mga hintel. Muna itong mga pag-awit sa ngalan sa Ginoo, ang atong paghinulsol sa ngalan sa Ginoo, ang atong pagdawat sa kaluwasan sa ngalan sa Ginoo. Hallelujah. Ug bisan asa dunay putli nga halad, dili kadtong mga inihaw kundili ang lawas nga gitawag gipasaylog ibalan, kauban sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug ang pagduaw sa Ginoo kanatong mga hintil, it blesses the Gentiles with fortune to enter everlasting life. Ang pagduaw sa Ginoo nato nga mga hintil, aron makabaton sa katawhan ngayang dadon sa kingharian ngayang giandam. Church, nagsaad ang Diyos kanatog maayong swerte, fortune for our soul. Bahala nangapakyas ta sa daghang mga panglantaw sa kinabuhi. Nga ang kalisod sa paningkamot gikan pa sa atong mga katigulangan. Ang yuta nga ilang gitikan napasa sa uban. Ang uban naapa lang yuta bisag na umaw na wala na'y maayong abot. Maurag gihapon ang kaliwatan nga nagdikat. Maurag gihapon ang mga kamot nga gikubalan sa pagdikat sa yuta. Pasag nilang. Kaya ang swerte nini mao nga naabot ka sa pagtawag sa Diyos. Bisag nahikawan ta sa yutanong kahamugaway, wala mag-antos ang atong kalag. Kay walay Domingo nga dili ta gilipay sa Dios. Walay Domingo nga gigutman ta sa mga pulong sa Dios. Ayaw mo paghago, pag-ayaw sa pagkaon nga mawala ra. Mao'y haguhin ninyo ang pagpatalingog sa pulong sa Dios. Pagmahay nga himot ang kabus sa yutanong mga butang. Ikalipay kay gihimot ang dato sa langit ng mga butang. O kining kamalipayon sa eternidad,
ang Ginoo mo'y nagantos ani sa Kalbaryo. Kiantos niya ang pagluwa sa iyang naw, pagsagpa, gihugasan, gipapas ang krus, gipunalan sa likod, nagkadagma-dagma, bayad to sa atong eternidad. Hinaot dili ta magluib sa Ginoo, sa mayong balita nga atong napatunan. Na si Judas na unta ang katapusang magbubudhi sa Ginoo. O kita nga mga Hintil, hallelujah, gibulahan sa Diyos. Kaniadto wala tay mga Diyos, kaniadto mga iro, wa tay labot sa katilingban sa Israel. Pero ang Ginoo miduaw sa mga Hintil, aron tagahan taning dakong grasya sa kaluwasan. Kay bisan diin iwali ang mayong balita, nag-uban ang Ginoo. Kay ang mayong balita nagsaad sa pagdawat sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo mautong nabanhaw gikan sa lubong. Bisan asa iabot ang pagwali sa mayong balita, ang presensya sa Diyos naguban, grasya sa Diyos natong mga Hintil. Fear not, little flocks, ayaw kahadlok na maing panon. For it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. Manindog tang tanan, mga katawhan, nagigrasyahan sa Diyos. Ang kapakyasan sa Israel, wa sila masayod sa pagduaw sa ilang Diyos. Nahimong panalangin natong mga Hintil. Kay nining adlaw, ania nagpadayon ang pagduaw sa Diyos sa mga Hintil. Daiga ang Diyos na nahiduaw kanimo. Daiga ang Diyos na tagiya sa imo kinabuhi. Uyugan ning adapit sa imong mga pagdaig. Pasudlas siya sa imo kasing-kasing.